Sa pagsugod ning tuiga, gibuksan ang ika-97 nga Malasakit Center sa nasod. Padayon usab kita nga makadungog og mga success story sa Malasakit Center karong 2021. Gikan sa Kabisayan, ania si OPAV Assistant Secretary John G. Gonzales alang sa mga detalye. Asig John G, maayong bag-ong tuig diha. Daghang salamat Sek Martin ug Happy New Year usab kanimo ug sa atong mga suki nga tigpaminaw. Ang bag-ong tuig nagdala usab og mga bag-ong maayong balita para sa tanan nga mga Pilipino. Sa pagsugod pa lang sa bag-ong tuig, giablihan usab dayon ang ika-24 nga Malasakit Center sa Mindanao niadtong Enero 6. Ang labing bag-o nga Malasakit Center anaa nahimutang sa Sulu Provincial Hospital sa Jolo, Sulu. Ang virtual launching niini gitambungan sa amahan sa atong Malasakit Center, Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo ug Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Tino. Apil nga mitambong na ang mga opisyal sa hospital ug lokal nga kagamhanan. 51 sa Luzon, 22 sa Visayas, 24 sa Mindanao. Kini mauna ang ika-97 nga Malasakit Center sa nasod. Sa pagkakaron, 51 na ang mga Malasakit Center sa Luzon, 22 sa Visayas ug 24 sa Mindanao. Karong tuiga, magpadayon gihapon ang pagserbisyo sa mga Malasakit Center sa nasod alang sa mga Pilipino nga nanginahanglan og financial medical assistance. Gani, usas natabangan sa Malasakit Center si Maria Lourdes Espejo nga taga Suba, Basbas, Lapu-Lapu City, Cebu. Gikinahanglan siya nga operahan aron matangtang ang iyang mattress, lakip na ang ovaries ug fallopian tubes. Atong paminawon si Maria Lourdes. Ma'am, ngano ganito ka na-admit, ma'am? Tungod to sa sakit na ko sa matres, total hysterectomy. Total hysterectomy. Nya pila imong bill, ma'am? To mga 98,000 man to. Kano saan ni nahitabo, ma'am? Pag June last year. 2020. Oh, Unya, ma'am, nakay nabayaran sa imong bill, ma'am? wala. Na-cover tanan sa Malasakit. Ma'am, diin man ka nakaibaw nga nay Malasakit Center, ma'am. Kaya na ako'y kauban sa una nga na nasakit po nga itabangan sa Malasakit. Naatay message, ma'am, para kay Senator Bongo ug kang President Duterte. Pasalamat ra ko nga nakatabang sila sa mga pareha na ko nga di makaya ang mga hospital bill o hinanglan jud kaayo. Salamat sa ani nga programa.